Kapin 40 ka magbanay sa usa ka barangay sa Libak, Sultan Kudarat ang apektado diyang gibutangan matod pa og hilo ang tinubdan sa ilang tubig mainom. Ani ang balitang barangay ni Gestoni Humamil. Gilayong giabisuhan ang pipila ka mga residente sa Barangay Basak sa Libak, Sultan Kudarat nga dili una gamito ng tubig sa gripo. Kinihuman nga posibleng kontaminado og hilo ang tinubdan sa tubig sa lugar nga mao ang tubod nga naa nahimutang sa Purok Sidlakan, Sitio Upper Sukong sa maong barangay niadtong January 5 sa gabii. Sa hulagway nga gipost sa barangay kapitan sa lugar, nahimong puti ang tubig. Sa pagpanubay sa barangay, aduna kuno'y gibutang sa tinubdan sa tubig nga gidudahan nilang hilo. Maay na lang daw kuno kay gilayon nilang nabantayan. Apre sa tubig, baho siya, unya kulay puti. So naalarma dayon tong tao. Mo tong gi-report din. Bali ang apektado sina ang upper Sukong ug lower Sukong. Sumala sa pipila ka mga residente, doon na kuno sila nakita ang usa ka lalaki nga gikan sa maong lugar. Una na diskubrihan ang pagkolor puti sa tubig sa tubod. Gipanubay na sab matud pa sa Municipal Health Inspector ang maong hitabo. Nakatakda nga dalahon ang nakuhang water sample gikan sa tubod aron mahibaw-an kung unsa nga klase nga chemical ang matud pa gibutang. Ang ilang initial sir gibutangan gyud og kuan kanang hilo ang tubig, gibutangan og hilo. Pero wala pa nabala og unsa nga klase hilo. Kaya tungod under kuan pa siya og sample. Sa karon gisaradan una sa barangay ang maong tinubdan sa tubig. Nagbutang na sab sila og karatula sa lugar. Tungod sa hitabo, anaa sa kapin 40 ka magbanay sa lugar ang giingong apektado. Hinuon doon na pa man daw laing kakuhaan ng tubig mainom ang mga residente sa lugar apan mukabat sa duha hangtod sa 5 ka kilometro ang gilayon niini sa ilang lugar. Busa adlong Lunes, nagpahigayon og water rationing ang Libak LGU ug ang barangay ngadto sa mga apektado. Nakatakda sab nga magpahigayon og dugang water rationing ang sangguniang bayan sa Libak sa adlong Miyerkules. Padayon pang investigasyon sa otoridad kalabot sa hitabo. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.